Patay ang usa ka 27 anyos nga lalaki nga taga-barangay Masulog sa syudad sa Canlaon, probinsya sa Negros Oriental kaniadtong Domingo, Hunyo 2, human gidudahan nga matapti og monkeypox. Apan giklaro sa Regional Epidemiologist sa DOH-7, Dr. Eugenia Kanyal, nga nagpabiling 0 paghihapon ang kaso sa monkeypox sa Central Visayas, sanglit suspected case pa lamang kini ug padayon pang gisusi aron makumpirmar kung monkeypox ba gyud ang hinungdan sa kamatayon sa pasyente. Well, ang first nga na-notice niya is naagad siya kanang sakit sa tiyan. Una niya nga unsa tawag na? Iya nga complaint. So, sakit sa tiyan, nagpakonsulta, and then later on na siya mga rashes nga nakitaan. Nagkanayon ang DOH-7 nga ang monkeypox usa ka infectious disease nga mamahimong makatakod pinaagi sa close contact sa usa ka infected nga tawo sama sa sexual intercourse, paghalok ug close and prolonged skin-to-skin contact. Gani gianunsyo sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa Canlaon ang pagkordon sa panimalay sa nitaliwan ug ingon man ang direktang paglubong human kini makabsan sa kinabuhi. Apan giklaro ni Dr. Kanyal nga posibleng mahimong hinungdan sa stigma ang gibuhat nga pagkordon sa LGU sa Canlaon. So we commend the action of especially the action of Negros Oriental PHO to investigate right away the moment they captured that suspect monkeypox. Okay, but it's not even part of our guidelines or interim guidelines for monkeypox, cordoning the house of a suspect or a positive case. We just do the contact tracing and close contact monitoring. Kasamtangan nga padayon ang contact tracing sa mga otoridad sa Negros Oriental sa mga posibleng naduulan sa lalaking pasyente. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.